Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kanya mo tayo barangay tayo, Maray. Nagsip nga titirabe. Ay na, adanton street light dito barangay tayaw, kabadong. Aha, kanon tupay ngay. Nabaybayag kon ngor orayan dahi ta akariyaw, hindi pa eleksyon. Agpaarami din ni Kapitan iti street light. Aya, Kano ada pundunan? manungay mo't, Maray. Ay kadakal mo't taamin apuraw. Paikan ni Kapitan iti street light. Ay, naskin na paikan na iti street lights, di taas si Dagtibalay, bay. Kamaban mo kasaritan ni Kapitan no kayat mo dita si Dagtibalay maikan iti street light. Talaga mapan ko kasarita, Maray. Kumparit na ita, Kapitan. Di nakidin patgana, tikid daw ko kingkuha na. Muli ang kadipay ang gay. Ay, una. Ay, yulim day ta bumbilya Mabuti nga kung nga umuli ang gay. Ha? Ang mga numatin na agad. Apay mabuteng kakit ada lumabas ang nagsiksi at chicks. At ang gay. Ay, nauna yan ang nagsiksi day ta balasang. Lunghir. Chicks Rosie bay. Ay, walang gay. Umuli ang pay. Ha? Uray ka nga tuwan. Kabalak nga ulyain. Ay, kasta. Tapno malpas adagos ti street lights. Kahit nasilawan ton ti barangay tayaw. Maray! Adaman lang ibagaking ka. Na, apay, itaman pa'y ang nakaisam ka. Kahit bagay ko mo lang tumisang, Maray. Ay, una, uray medyo agropuro pa ka pinulpugan nga dug. Kanya, ay, sana Maray. Urayan yan di bagbagam kanya, Paray. Basta patgam, tikid daw kuking ka. Na, isugay man nakaisam ka. Taadakid daw. Anya day taaya. Paray. Mabalay, nga iya asidag iti balay, may tipangit kami iti street lights. Ijay purok tayo. Asidag ti balayo. Uwin mo ta, Paray. Ay. Kanya nga iti serbi na nagkumparit. Ano pa na? Ay, una. Day talaga yan. Kasta, katigat kuking ka, Paray. Basta iya asidag ti balay mi, Pare, ha? Ewan. Matungpal day taakid daw mo. Magyaman ang Paray. Sigay, inakaw. Tuloy yun lang, di trabaho yaw. Ay, makabanog mati umuli iti street light. Ay, sana nasken na mabanog ka. Ay, kano nagado pa ti paulik kan ka apusti. Anya mo tanang gail. Ay, abang mo tadag iti daddo matanaw. Sika nga ron ti chip tanod. Ay, ngagsadot-sadot ka man din. Kunam nga da lumabas asiksikan na pintas a chinks. Awan mo't gayam. Ha? Awan aya? Ni mo't tatabadong tinakitak nga imasidag kan ka itay. Huwag nga ron. Ay, kaya't nakano nga iji asidag ti balay na ti pangikabilan iti street light. Apay ngay, sana mabalin na. Bayamon ta kumparik mo. At danto man ibaganan no paayak man din. Ay nabadaw. Naglawagan dito'y aglawlaw ti balay. Gapo iti street lights ngayong kabil ni Kapitan. Fine, tayo bagagayam kinkuha na. Ay na. Talaga napigsa ka kin ni Kapitan Ay, wala. Maminsan lang ngay bagakin kuha na. Agtangay, adagusain. Nagmayapan ba daw? Naglawagan dito'y arubayan no kastarabe ay. Kaputa dita asidag ti balayo ana ipatakder dayta street light maray. Rombang mat nga rod nga anadan nyo dayta silaw. Wen maray, anadan may. Katuwa na, bantayan nyo mat no ada dagiti luko-luko amang barsak. Na, responsibilidad mi payan dayta silaw. Katuwan taasidag dita balayaw. Apay, adda nga ta dagiti naluko amang barsak. Ay na, di mo lam mo dagiti nabartek iti rabi ay. Sa bagay mutkit di bantayan nyo, tapno agbayag day taasilaw. Katsanan nga agreklamo ni Batungbaw. Naglawagan iti paradaan tayo ita arabi Chip. Naragsakan, usep. Siyempre Saanin nga parang, jay kapre di tapuon ti kayaw. Parang pailaan kat nalawagan. Iso nga pasada ko na ako rin rabi Sika lang nga uray sakbata. Itatadan silaw diti paradaan tayaw. Umado siguro ti pasahiraws.
mayat mo da street lights. Gaputaadan street light kanayon kamutan arumor iti Rabi ay. Una, tanalawag gaya may. Apay papapanamlaunay aya. Ay, katagpasya-pasyarak lang. Bita. Na, Rabi ay agpasyar ka. Sa ukasaw. Inak man lang ay. Anyang oras ka nga gaway. Ay, katagawid ak tulad ta, ano kay kayat ka. Nakon uray ay. Uray saanan nga guronda dakwarog ta damutin street lights. Ay katuwan tapno makainanada mo't. Eh, naglawagan ti barangay tayo iti Rabi. Wun, maya tanalawag. Eh, ado nga minti mangmangag ko iti areklamaw. Nang runa ni pare badong. Agreklamo pa ilaan. Kat asidag lang nga din ijay balay da may nga street light. Eh, si Marding nga rin nga reklamaw. Ay kat nasaya at no kasta. Kanya pailat makuna na ngay. Kat na minsan lakinid daw na. Pinaikakadagos iti street light. Ije ayandan. Apay ngay maray, tasaan ka pa'y lamang rekap ka Rabi ay. Ay na, maya ti agla ko iti Rabi ay maray. Tanalawag ti aglawlaw. Ado ti umayagatang, kas kumakin ka. Nalawag gaya mag, saan ko nakabutang tirumwar? Nakitak mo't ni Badong malimabas ti tersinak. Ay, jakman amukan ko na. Mas kaya namutin ti agpasya-pasyar iti Rabi ay. Nalawag nga men, kanalami istimag na magna no kastoy Arabi ay. Ngam sa dino nga iti papanan ni Badong Maw. Ay, day tatijak ang mumaray. Tadi namut kayak nga ibaga kanya. Ay, nalako na, gumatang ka. Ay, aguray ka maray. Adaw may gumatang. Ay, kunakon kat. Adon ti gumatang no iti Rabi ay, ngam iti aldaw. Ay na, maray. Rabi eh, may nakis istorya kanyak ni Marito yang dito tersinak. Ay, sabalin ti schedule nga. Tanalawag nga minan ti aglawlaw no iti Rabi eh. Kunakit di no adda ita dito tersenam. Kano kaduan meten kadag iti kabarangayan, kat mas kayat dati rumor iti Rabi eh, ngam iti aldaw. Isumot lagayam ako nam, akanayon kan amapuyatan, maray. Ay, wan, maray. Pudnaw, tamas ado ti umay agatang iti Rabi eh. Kasta gayam ti mapaspasamak. Wan, maray. Isu amayat dagiti street light a proyekto ni Kapitan. Wan, nalawag mutla ang ditasidag ti balay da marituyang kan pari Badong. Wan, maray, naglawag. Iso asaanan nga agreklamo pa ni Kabadaw. Apa yan nabarbarta kasi magpait Badaw? Nabarta ka gaya, mapay damagan pala ngay. Madi nga raw no nabarta ka. Tado ti kalukwan ang maaramid mau. Kanya kalukwan na sasaw mo. Ha? Sapay ko mga raw tawan. Nakasingsing patak at tuyan. Agarami na kiday, iti kalukwanan. Ay, aglisi ka, matulog ka. Kahit kasanon di bangkag, mapanta ko malagtag mula Ay, kat bangkag lata. Si kalangay, di mapanagmula. Kasyak, maturugat, ngagmalmalay. Reporting for duty, Kapitan. Na. Ay, agsalo-saludo ka pa'y mausip. Ada ko maumay ko i-report ang napasamak idi Rabi. Adaday ta. Ado tinabuo nga street lights. Ano? Ay, mano tinabuo. Ay, apay masapol na bilang, Kapitan. Wala. Kunam nga ado. 1, 2... dua tinabuo nga silaw. Ako ada pa'y nayon na, Kapitan. Pampanunuto nga raw. Mano nga raw, amen. 1, 2, 3, 4. Ha? Nagadungay no 4. Kuna nga raw nga daw, Kapitan. Agore ka. Asino din ang buong kadagiti silaw? Dahil nga raw ti pampanunutag, Kapitan. Awang mapanunot ka, no, asino mo tinang buong iti silaw. Pag numnumaran ti barangay, virgin dakid dahin. Maamwa tulang no asino dahi taan ang buaw.
report mo kini Uncle ko, tinabuo nga silaw. Nawa na, Chip. In-report ko kung kuanan na. Nasip nga ni di purok daws. Oh, parang to man di ka-frame. Tal na ka man. Kapri-kapri ka dyan. Awan ti kapray. Tandaan na ita. Saan ka lumabas di purok dos, Chip? Nasipngat ko ng arudan. Binuong dati silaw ijay. Kay, kasanungay no agawid akaon. Ha? Ay, wala niya. Talaga lumabas ka gaya mi jay. Itulod nak to intong Rabia. Taapay mo. Basta itulod nak no agawid ah. He, mabutang ka iti kapre niya. Saan? Nagkunagan ka mabuti nga kiti kapray. Kapri lang, kabutang ko kitdain. Kaya pa'y nga raw nagpaitulod ka pa'y laangay. Saan ka mga nagpapaitulod? Idada pa street lights. Itagpaitulod ka. Haw, kabutang mo ti kapre. Kapadang, papanamanang. Dito lang, Maray. Rin nabiikan sa matin na rumrumwar. Nagmayat gayam ti rumor ti Rabi, Maray. Naa. Kasla kamutin kabataan ana usam iti jameng. Ada gaya magurure akay inumak dito abagatan, Maray. Ay sos, di tabagatan ko nam, ti papanam. Uy, Maray. Apa ya? Nukasta, lumabas ka di tapurok daws. Betuwe na. Sa dino pa'y kumangay ti sa balya pag na. Amom ka day, anasip ngat dita. Tanabuong amin dagiti street light da. Kasta ya, Maray. No asino nga tangamin ay ati awan konsensya na anang buong kadagiti street light dita. Maya kagripaw tangkail. Anya ti report mo kwarag. Dagiti street light si J. Purok Trace. Na, ay! Di mo kunain anabuong ba't amin asilaw ijayan. Unang kail. Ha? Isuan nasip ngat iti Rabi eh. Ay. Ano ba't dito ang mapaspasa? Baka dito'y barangay tayo. Asino nga timang perperday ka dagiti street lights? Uy nga raw. Ay. Nagsasaro nung arudin na maperde dagiti street lights tayo. Ay, naskin nga grunda kayon iti rinabi ay. Takwatan nyo. No asinaw timang perperde ka dagiti street lights. Nagpasada ako iti rabi ay. Nagron-ron dati ka dito yan. Uray siya mo ta. Perwisyon tumot day tamang perperde ka dagiti street lights. Sapay ko tasaan nga parang di kapre. Kapri ka lang kapre. Kaya talaga mga dakapre ka dagiti nasipngat a lugar. Agor ka. Ha? Nada nakita ka. Anya ti nakita mo, Chip? Nakita mo ti kapre? Sino dyan mang barbarsak iti street light dita asidag ti balay datataba daw. Ay, saan ba't a kapre? Lakay mate. Kun kasla na bartak. Nini, pumidot mo nin iti bataw. Ay, sus, barsak nan saan? Binarsak na na. Ay na, naglayay. Napuntaan na mo ti silaw. Nabuaw. Awanan ti silaw datataba daw kananatuyan. Ha? Ay, nabigbig mo dyan laka ng barsak, Chip? Muna. Apay kumadyak mabigbeng. Kaya sino kumadayay? No talaga mo ilaan na lang kang agsipot. Si kapay ti mangibagan no nabigbig mo talaga. Ha? Kaya nun itataba daw. Katiso mo talaga. Na. Kaya't nasa wine. Iso timang bubuong kadagiti street lights dito barangay daw. At dan i-report ko kini Uncle Cow. Marituyan, nabuong matan dya street light dita asidag ti balayo. Wan nga rod maray. Jakman amo no asino ti akin aramid iti dayta. Apay, awan lat nasiputan yo. Nakaturugak ngamin iti rabi ay maray. Bayam, damagak tuman kindi ba dong? Ngada nasiputan na. Tanarabian kat anagaway kun nabartek pay. Nagmayat a proyekto ti barangay. Ang buong damutan. Ay, no asino kiti dayta anang buong iti street light. Badaw, nabuong dayta street light dito asidag ti balay. Wait, namaw. Sapay mo ti kunan. Adda ka di suspitsam no asino tinang buaw. Kino kasarsarita mo tinang buong. Anya! Tapay nga inaramid mo ngay dayta! Kit inaramid ko lang Tanauma akaw, ni tinalawag nga aglawlaw.
Ay no, umay tumanon dagiti managdakdakas dito yung barangay kat agaramid da iti kalukwan. Ay kat bayami da nga garamid da iti kalukwan. Aramidin da ti kaya da. Ay sus, awan nak dekar aramidan. Ununan kan tuyang Intun rabi ay. Rumwarak maday. Mapanak manan makijamay. Di naklabdan. Tauray labdan nak. Mapanak lata. Angkay, antay report ko kan ka. Uri sa mga kapitan, adda may report ka. Report yun. Darasin nyo. Ni tata ba daw? Dinanog-danog dagiti managdakdakas iti rabi ay. Kat ije pa asidag ti balay dati nang danugan dakin kwa na. Ay, kasano nga ben, kit nabuong mat kano amin ti street lights, ijay ayanda. Day tati report mi kan ka kapitan. Nakita mi ni tata ba daw anang barsak ng buong iti silaw. Ha! Ay, kanya nga rod. Nagsublimat lakan ko na ati mading aramid na. Anya ti ibagam ka ba daw? Kunak. Bala. Street light. Limtag pa lang mat ngamin detangiwat mo na dandanog. Bayam, ta ibagak to kan ni kapitan. Bala mahay. Sakit. Madadok dalang. Ay, wala talaga anasakit. Kaba daw. Ay na, tatabadong. Anya ngay ina, nagbalatakan ka ti dakas nga aramid mo. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabali pa'y aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Pugley. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sabay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Ipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kapangi kwarag. Dito'y payamot ayan ti sigat inakapirjan da ito'y tricycle ma. Ay, jak man ang mau tata ba daw? Kilat matlata na si Mardang da ito'y tricycle ka. Ay kat delikado ta dito'y na. Kita ang nadaw masidag akaslasi na. Asas, pinagmaskuladon. Ay maminsan na tala nga kidagin akit. Maulaw tan. Ngay, apay amapan ka iti malikudak. Ay nakamamak. Agkutukot na ito'y tumang kaon ka po iti nervyos ko aram. Hoy, da kayo adwa. Apay nga da kayo dito yung teritoryo. Ay, kuha nga min sir. Lakay mo't gayam da ita kaduam. Aglemlemang kan samat di talikodan da ito kaduam. Ay, saan mo't sir? Apay, saan yung nga mo bawal ti dayo dito No adaw may adayo dito matay. Ay, sas, mabalo kan din na oras to yan. Kasano da itang tata ba daw? Patayan datan sa amit tayo. Sapay jak pa'y nakaasawa. Hoy, taga ano kayo Ay, kwarog, ipaga mo na. Ay, ije kami kabildatan, sir. Kabildatan? Kapitan yun ni Kapitan Enteng. Wine, iso ti Kapitan May. Uncle Kao. Isugayam ti Kapitan yo. Ay, Ket no gayem ko ti Kapitan yo. gaya mo ni kumpare ngayon tayo sir. Amum no apa ya naggayem kami ha? Ay, jak ambaw, mabalay na mamuan sir. Naturad ngamin ti Kapitan yo. Naturad? Ay, kwarag, naturad ayan ang kilma. Siguro, Naturad day di atao ko nakada kayo. Sanyo apad pada sa nalukuan ta naturad. May turad na ti pumatay. Kahit mabaling kami nga rodin nga agawid, sir. O sige, gawid kayon. Kat ikumustadak kini Kapitan Enteng. Tuya,
nasiputan ka din na nagbalin na naturod ni paring tayo. Nagkuna na turod ni Kapitan. Medyo man lalaki na sa laumi ka di kwarog at taga-kabangi mga barangay. Kasano kumaan na turod ni Kapitan? Kat kabutang nanto pa'y ni Maribanang. Ayun na niya. Maminsan laeng asipsip ni Maribanang. Agtartarayon nga gawid ni Kapitan. Wine, malagip ka. Kitaan lang ni Maribanang. Agtulnugan na dagos ni Kapitan. Wine, naturod ka no? Katakrutan mo gayam. Kapayakas talaunay ti panagkatawam. Katawa ka. Takrut mo gayam ni parinteng. Kunada naturod. Katawa dita. Katawan danom apaginaw ka. Ha? Apay, naibusin na yan, sinakdo. Naibusin na. Isungan niya pa'y latar aramidam dita. Mala, mapanak sumakdo nga rudan, to yan. Kalpasan na, mapan ka mangayaw iti pagsungrod ka, wan. Wine, aramidag kita ngayon bagam. Ha? Ay, magsasakdo ka rin, pare. Kita manakaigamak ito pat na nagdadakkilatin ba, pare? Damagan pa ilang, mate. Ay, agasan mo day taupat nga ay atimba nga aw-awitan. Ay. Yumay sa susunod, pare. Oh! Diyan dwa, awitain, dagiti dwa nga imak. Ha? Na. Kasano ngay mo di maysa? Ay, awitan mo nito yang mo. Maibaon mo ayaw mo dahil, pare. Ibitin ko na, dito'y tangad ka. Ay, sus. Unay mo't daytan. Panang parparigat mo iti bagay mo. Ay, agula ka. Ay, paypayapayan nakbat ni Banang. Naku. Ay, mabalin asak pala ti umuna asumakdo pare. Tani, agdardaras ngamin ni Banang. Ay, katuwa na, pare. Dahil talaga yan. Mala, darasem, tamangan no surutan na kamanay, niti balunay. Kabutang nakansamot ni Kabadong Maray. Ay, katuwa na, Maray. Apay, italaang anaam mo kaya. Padasan na tagsadot-sadot, tabasi-basag iti pinalsay. Ay, kastamot laang ni Kapitan. Kabutang namot laang ni Maribanang. Ay, talaga ang naungatakin ni Badong ka, Maray. Ne, isumot dayjay ni Badong mo. Magmag na jay likudan ti balayaw. Adan sa papanan na. Unag paisaw. Kita, Maray. Sipot-siputan na noon na makakita kan kwa na. Ha? Libasan naksamanan na yabado nga. Payman, ha? Agawit kan? Won, Maray. Libasan nakmanan ka, ni badong ka. Sige lang, Tuyang. Makistorya ka, kinimari ko anak. Kagkapapanak. Kita kami kini parenting ita. Badong! Sa dino ti kapanam! Tuyang! Adda ka mo dito sang wanakan? Adda ka langit ay gitersina ni Marikwanang. Ang suble kay Jonag. Kano kagap-gapok ni tao nagtibalay. Nangag mo tayong baga! Ay, sabli akong Tuyang. Ay, unay kayo din na yan. Agbanikas ka man ay. Maray, kung naman naturid ka, Ay, naturidak mo nga men. Sakti ka tuturidan ang nagbalin a kapitan dito'y kabildatan. nung naturid ka, apay ngay nga ro da kabutang mo niyan ti Banang. Oh, saan mo? Maminsan nakalangayaban, agtartaray ka na mapan. Kurog. Amom nga men. Ay, sus. Dahil mo nandiyan, Tim. Agpaypayapay manan. Oh, kita, agpaypayapay lang, nga mabutbutang kan. Nasingput ka na ano sumutkit din niyan, Tim. Apay nga ro da kabutang mau. Kung naman si kati katuturidan, Ha? ang payapay lang niyan ti Banang, agpigpigar-garakan. Ay, kaasimot ni Kapitan. Imal-aldawan nga agbalbalsig iti pagsungrod da. Ay, kasi talaga dahi ta kumpare, Maray. Kasla kayat kun apatsir nga under disaya ni Kapitan. Anya ti makunam Kabadong. Talaga mga mingander di saya dahi ta kumpare. Kat si Kangay, kabutang mo kadima ni Tuyang Mau. Nagkunaking kakabutan ko ba, Maray?
Bada! Ay, haha. Ay, Diyos. Di gaya may pagpagatang nito yung ko, Ricardo, maray. Ay, darasam. Lakwan na ko na. Asin kinso ka, maray. Ay, wan. Mabit laang ta mga laak. Oh my God na! Ay, mali darasam ah. Agungutin nito yung kaon. Wan. Atoy. Atoy tikap gatangam. Nagrigatin ti maong tanay. Matuti bayad na, maray. Indakal! Ay, ura. Impay na ito bariyam Mas dahawak man kagawad. Apay nga ta kino na jay siga lalaki at taga kabangibang a barangay anaturod ka nun ni Uncle Kaw. Kasta, tikunada. Kabuteng da ka nun ni Uncle Kaw. Nagan na lang ka nun kat kabuteng dan. Amangan mo't no sa bali a Kapitan Enteng tidakdaka matenda. Daya mo't sa bali a kapitan ngagnagan iti inteng. Amo mo ti amin diti lugar tayo akabutang ni Kapitan ni Maribanang. Kasano nga ta nagbalin na naturod ni Uncle Kaw kadag iti taga sa bali a barangay. Basta ti amok agpadpada dakabadong kan Kapitan akabutang dati asawa da. Ha, kita ma. Nagkuyog mo't arimor da Uncle ko kan tata bataw. Naa, sa dino nga iti papananda. Nagpakadada nga ta kadag iti asawa da. Siguro tamayat matikukuyugan da. Impakadat ka nito yung ko, paray. Mapanak ang mula yung bangkag. So, pinalubusan na kadagaos. Ay agpadatagayan pare timot impakadak ni Banang. Kahit inaksibugan dagiti mulak anateng. Saan mo't gaya manarigat yung pakada? No may tagtrabaho niya, paray. Una, no nakaisem pa ni Banang. Pare, dan sa tukak dito yung pagpagnanta. Apay ada nangag mo aya. Apay nangag mo dyan nangag ka. Adda pare, nagdakil na tukak dito sa ngwanan ta. Ay, sus! Ay, tukak nga pa iso. Ay, nagpauba ka mo tadagos dito ang likod akon pare. Ay, sus! Ay, agasabot na ita nagpauba tukak kan ka nga. Ay, higanting sabat. Ay, wait. Ay, tumarita na pare. Ay, wala. Ay, partakam tabangan nusurutin na ta. Kagatan na ta. Alun-unan na ako ng kidi ah. Ay, agulat ka pare. Preno. Apay, pare. Ay, bumabak dito yung likod mo. Ay, nagdagsing kagaya pare. Ang nabailan ka mo anay taray. takrot kamot. Apay, asak di takrot ngay. Kitsikati nagpaubakan niya pare. Tukak lang kabutang mahaw. Ay, si Kaati takrot. Iso jakpat yan yung baga dyan maskulado a lalaki ang naturod ka, kapitan. Naatapag dua-dua amray dyan nga imbaga na. Uy na, tukak unli, kasta una yan, tibutang ma. Ay, dahito tibagakan ka Denggem ang nalaing. Ha? Ano daw ito pare? Di mo tagtagi ba si tente ka ba ilak? Talaga ang naturid ha. Kaya, naturod. Ang pagpakatawa kan sa amoy pare. Napanag-nakakaunti kinatakrot mo pare. Agkita ka iti managdakdakas. Ha? Pagkita nga, iti managdakdakis pare. Uray kriminal. Uray anya pati klase na kriminal. Ta ipasangong kanya. At makita ti kinatulad ko pare. Badang, nakamula-kamula ang iyabangkag. Wait, sakpay matikunan. Minulak amin, tapno awanti makunan. Very good, no kasta. Tuya, adda ka diyam ammo mamanagdakdaki sa tao. Ayawan, tila sasawang. Kriminal nga adda mamap. Awan, apay ay adamagam dagita kanyak. Puro nasasaya at atat tao dagiti gagayim kaw. Ay, pagbiro ka ngayon iti kriminal. Apay nagbiro kay ti kriminal. Ay awan lat di ka pampanunutan. Ipasango nga rin ka ni kumpare ngayon. Kaya't ko kita panagnagan na kanyak, tiki naturid na nga ibagbaga nga. Kagawad, nusumangpat ni Uncle ko dito'y barangay haul. Ibagam amapanak agarami jay daya. Amangan nga mino birukan naktumanain. Adda balasang akursunadam ijay daya. Wan kagawad. Ay kumapangka Nakipumada ka iti pumada ni Uncle ko di talamisahan na. Ay sumot lagayam ana silang day tabok mau.
Kan tinulad mo pa itibis ngay ni uncle mo. Bareng ano sungbatan na kung Jer Armay. Sapay ko ma. Inkan. Ngamnay, agan anad ka. Ado tinaluloko di tadaya. Ay, naturida kagawad. Sandangan anwen da kita alukaw. Kasidig ako ni tibalay ti arar makabalasang. Sigurado asumbatan na kaon. Takas taunay ti kinatarake kita. Hoy! Naglastog ka nga magmag na! Ha? Sino kayaw? Huwag ka biso. Hindi na kami ama mo. Na kami ti siga-siga dito'y daya. Huwag paso! Patayan mi amin, ti umay dito'y adayo. Ay, umayak lang nga garam. Kukuha mi amin ang pabalasang dito. Paso! Ha? Ay, sana mabalinday ta? Apay, lumabang ka. Ay, sus. Ay. Di dakbiti-bitan na. Nagpigsakan. Kaya't mo tayo wasiwas ka kat ipurwa kay Jebulan. Ay, sana. Idisuda ka. Ay, talaga kay purwak na kanita. Ay, Hey! go. Hey! Ibatan nyo ni kada ka. Kapitan ito yung magkita. Ang kalintang. Kung nagtumot, asan nakabaybayan? Hey! Sakti sangwan niya. Ito na gado kami. Ayat mo, timatukotokol tito lang mo. Nag-ado kami. Huwag paso! Sa ukay laasaw. Ay, anay. Ha? Inaglayan ka gamang kail. Ay, nagturat ka napigsa ka. Sige ang kail. Danugan kang kugtaram da kita naglalastawg. Sige ang kail. Pilaya mamin ita. Anay. Natukol sa matan dito sa kakon. Umay kuman kita, naging pag-iistoryaan da, kinalaban ni parente nga naglalastawg. Sakit. Aw, isod da kita tataba daw. Talaga ka di ani uncle mo, tinangkalaban ka na kita. Wain tataba daw. Dinandanog kan kinugtaran na ita. Anya, Nagpartak ti kugtar kan danog na. ay naglayingan, nukas na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran na. Hindi addaman ng simugawd, kinugtaran naman ay. Tinugtaran naman ay. Naglay nga talaga. Kaya't mo asawin, kabayatan na dumandanog ng uncle mo, at dapat kukugtaran na. Wan ko nagtumit kan ka. Napagdigiddan na amin ida kinalaban. Ayun na yan, naglayingan nukas na. Talaga naturad nga raw. Ay natatabadong. Tiki naturad. Saan lang nga agpatingga iti balikas. Nudikat aramidan. Ala sige! Dinan! Tinagpatinggaan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Badaw, di mo pa'y matinarimaan da ito'y agtad-tad ako sina. Awan materialis ka. Anya nga awan kat napan ka bimulod kin ni Kapitan. Di mo mat inususar. Ayun gaya man niya. Mala, bayam, tatarimaan nagtaw, inton masangap. Di mo pa'y inlan sa day tamatintin nag-atawa. Tarimaan nagto amin na kita, inton masangap. Masangaw, masadot ka laang. Apay ayang aming nga apurado ka. No kayat mo disikan timang tarimaan. Na, kasano nga no alaanan ni Kapitan dagiti binulod mo agamit na. Ay rumwara man gayam. Tamapanak man manan bumulod ka ni parinteng. Tanya man ng tibulodam. Bagas. Tawan pulos bagas tayo. Pare, good afternoon. Ay, kastamot kan ka pare. Sige, lumabas ka lang dito balay. Ay, sanak lang ang lumabas pare.
Pumayak man bumulod. Bumulod ka manan. Nanyakit yung kumpare ko na ya. Ananusan na kadya pampabuludan pare. Kat no di mo pa insub-sublay, ti ragadi a binulod mo. Iso ajak matartarimaan, di pag masitasan ni Banang. Di mo insubli. Ay, umay kunto isubli pare. Saan ka kadya madanagan? Tasan ang mapukaw day jay. Anya nga, ti umay mo buludan. Bagas ko mati umay ko buludan pare. Na, makan mati umay mo buludan. Uwang ko ma. Awang ngamin pulos bagas may. Kinituyang ka. Mabit lang. Inak mangala iti ipabulod ko kan ka Ay, aguray ka mo pare. Dimpay mo dinamag no mano ti buludan. Mabalinan ti upat aso pa. Anya? Ay, may sakaban kumamit Na, pare. Nagadunay. Ewan ton ati bagas mi. Awan na ya. Nung ay kagudwa ka ban pare. Ada. Upat la abasaw. Wano upat aso pa. Nagadumad na ta bulod mo. Di mo tumot la sukatan. Sige pare. Anayam nga rodan, 5 abasaw. Natagpanayon ka pa'y. Wan pare, inam abasaw, mabalin siguran. Saanan nga umay gumatgatang iti bagas dito tersinak nakabadong kan marituyang. Talaga saanan, taijay balay ti pagbulbuludan ni pari badong. Isumat lagayam Ay, nairwam ngamin kat ni pari badong apabpabuludan da. Isong agsubli-subli da itan abumulbulod. Isumat lagayam. Uray martilyo, lansa, kaskadaragadi ni Enteng. Buludan dalata. Aging ga ita, saan da pa'y nga insubsublay? Kasta ti ugali da nga gasawa. Nalaing da abumulod. Ngam saan damot nga amot agisublay? Ay, basol mo't lang ni Enteng. Rinwam na ngamin ida. Nay, Mare. Ni Mare tuyang Na. Anya nga tati umay nagatangan. Anya ti umay mo gatangan, Mare tuyang. Adaya mo't igatang ko. No kasta, umay ka lang makichismes. Saan, Maribanang? Umayak bumulod. Bumulod ka, itilakok. Ay kaslain mutang kamot laengen ano kasta. Umay ka umutang, Maray. Bumulod. Sa balay, ti utang. Ay day tamanen, ti saan nyo apagkin naawatan. Tapno saanan nga umatindog ti saritaan, Marituyang. Damagak ngarutkan ka, noan niya ti umay mo buludaw. Buludak ay bigaom. Taupak man je bagas abinulod ni badungko kin ni kapitan. Taay na. Nagadumat ti bato kin itana. Na, insultuan na kami samat, Marituyang. Ay, ada kagayam dita Maribanang. Ay, baray. Na, itay pa'y mat nga mong nadak ditoy. Rumbang gayam nga inyarasaas ko ngayon bagakin ni Marikwana kanya. Hala, tapno awadan tirire. Inakalaan jay bigao abulbuluda, Marituyang. Tapno agawid kan. Wen, taing kataupan jay bagas abinulod ni badong mo. Nga ado ti ita, ken batuna. Ay, wen, Marikwanang, kan Maribanang. Partakam nga raw, tanas kan agluto akong. Ay, disturbo kat ti panagtaop iti bagas. Imbes nga iluto lang takuman. Ay, kat gumatang kayo ngamin iti aramaten nyo. Saan kayo abumulbulod latan? Ay, uray mo tikas to yan. Puron sa bato na ito inluto makarinta. Ay, nasan kan nga reklamaw? Tanapan ko binulod jay maabutan abigao ni Marikwanang. Tapno mataupak day tabagas abinulod mo kin ni kapitan. Ay, nagsakitan tingipon ka ang makangal-ngal-ngal iti bataw. Si kala nga ya. Awan, madi ang pagbuludan iti bagas day ta kapitan. Kabat bato mo yung pabulod na. Ken madimot apagbuludan iti bigao ni Marikwanang. Abot-abot mo jay bigao na. Ada pasahiros mo, Chip. Ayan na. Ito nga kunamlan asino ang maglalakay. Ni tatabadong may. Tatabadong! Aglukan ka, ha? Ay, sana ang aglugan, kuwaraw. Hey,
Nya ti may aramidan ngay nga ro diti paradaan may tatabadaw. Umay ko man buludan dahil ta tricycle mo. Ay, di mo bulodin na. Pagpaspasadak. Ti tricycle ani chip ko arog ti bulodin mo kaya na. Ha? Kasano kaya makapasada? No buludin mo dito kakaiso na tricycle ka, tatabadaw. Adalag mapan ko alay, di tabangkad. So di mo ni paidam, tagkumpare kami may kanyangkal mo. Amok day ta. Kano iti ubing ka pa ikat may sa ka dagiti nagaw awerking ka. Kasta ka day? Wain, agsangit ka nga may no ni angkal mo ti mga awerking ka. Takasanaw, kat agsangit ka labas iti day, kadilan na kan. Unay mo day tan. Siyak ni tata badong mau. Nakan-ano saking ka iday. Isala-sala ka pa ya. Tano saan ka nga agsangit. Igat-gatangan ka pa iday, titrak-trak mau. Ha? Ay, sige nga raw tatabadaw. Mabalin mo na buludan to'y tricycle ka. Agyaman na kwaro ka. Kaya namumpay. Ah. Kaya no siyak pa ti parasok at titilampin mau. Sige, buludan maun. At to'y titulba ka. Di kagdanag. Sublik mo lang nga dagaws. Kasuli na akto pa ya. Ha? Ala, ina ko na. Chip. Isubli na nga tadi tricycle ma'am. Isubli na. Kat no nagsingpat gayam ni tatabadaw. Ay wanya. Isugam tin nga awerken ka idibasit ka bay. Naanos mo gam day talakay. Ay sad ka man ako manag na dito isang wanak ta maulaw ako araw. Problemado ak nga raw nanggail. Ay ada ti problema aya. Saan ba't ngayon subli ni tatabadong ti binulod na tricycle ka? Ha? Impabulod mo ti tricycle mo? Kunana mo ta mabit lang. Angam na di mo't la sumangpatan. Ay, ewan na. Ay, subli na yan na jay. Saanun? Ha? Ay, saan na mabalin na? Abay ngay asan na nga isublay? Kaya naman nun nagamit ko ti binulod na. Awampay, uray may sa nagsubli. Nas ka nga isubli na jay tricycle ka, wangkail. Kasla ka la ubing. Agtalda ka man. Silpo ti biyag ko day jay tricycle ka. Na, Kat no isun ti asawak day jay. yay! Awan samat ni badong mo dita balayaw, maray. Awan, maray. Adda na panan na. Isaw, ti urayak dito itersinam. Ay kat malaman ano sumangpet. Sumangpad to mula siguro adagaws. Tabinulod na jay tricycle ni Kwarog ang nagluganan na. Day tricycle ni Kwarog, binulod na. Wun, maray. Payakas lang nakigtot ka. Ang mga numalipatan na nga isublay. Nagpaspasagid kan sa maray. Napasagidan ka. Paspasagidan na, tadyak pa'y insublay bigaaw. Nasayat mo, tanakarik na ka. Apay nasken pa'y ayang nga isublik day abigaaw. Nay, apay ka ta sa anin ngay. Binulod mo nga rob, di isublay. Isublik pa'y, kat abot-abot mal. Binulod mo. Di mo lang nga rodan isublay, uyawang pay. Ay, unay ka ti ugali mo. Isusong rudal tikas diha klas iti bigaw maray. Isublim kid den kanya. Kausarak pay day dyan. Awan na talaga. Sanin ngayon subli ni tatabadong ti tricycle ka. Kunak tumo nga mingking ka. Di mo ko mapinapabulodan ay. Awanan jay silpo ti biyag ka. Aglalate kan karag-karag ng silpo magam ti biyag mao chay. Ha? Chip. Ni tata ba daw? Abay ngay, magmagnamot tayo. Ayan nga ti tricycle ka. Saan mo nabirukan pa di tricycle mo, Kwarog? Abay asan ngay, kukuwak day jay, binulod mo lang. Imbati ko, najating nga iti kalsada. Nagbuntog, mate. Abay ngay, inyawid mo kumamot laptan na. Yung kalahin na ni Jay, nukayan mo pa ya. Sakla ko may pabulodan. Kunak tumo kang ka, Chip. Saan anasaya ta pabulodan ni tata ba daw? Awanan jay silpo ti biyag ka. Nagtala ka, Chip. Makita na kadagiti chicks alumabas nga grungrungaab. Nakakahiya. Kasano apabuludan ka? Nukasta ka mo. Nay, kaya nagbuntog mo nga di tricycle ni Kwarog.
Nungay alaan ti sa balay, di tricycle na ije nang ibatsak. Ay katalaan dala nga. Jakmat ko ko ah. Ay sos, awan lat di kar aramidon si kabadong. Mala, ngawan taramidam in kay sublen dagiti binulod mo agamit kini kapitan. Anya manin na binulog ko. Nalipata maun dagiti binulod mo a martilyaw, lansa, ken ragaday. Ay umay nalaad no kasapulan na. Ay unay mo data pa nagrarason maun. Masadutak man lang nga mangisob-soble ka na kita. Ay, banang dungaw. Ada tilot-lotom asidaan tayo kada kwarag. Ay, jak kayat tagluto. Ah, apa ngay? Anong problema? Apa ang nakamisok ka kasta? Jay ibagbagak alababo at tarimaanem. Aging gaita, di mo mat inas asikaso. Na, iso na iti panggurgura am kanyak dungo. Ingka tarimaanan, tajak makaluto. Ah, ay sus, delikado no di ka makalutaw. Mabibisinan ako. Hindi pa ilang nga ibagbagakan ka. Ay, tarimaan na kong dungaw. Naklaan na giti materialis ka. Uno usarat. Kas kumat lansa, martilyo, ken ragade. Ha! Oh. Kat no impabulod mo amin kan ni Parim Abadong. Ah. Ay, wun kaya man niya. Impabulod ko kayam. Insublinan uno saan. Ay, kabaw kan talaga. Ha? Awan pa'y insubsubli na kadagiti binulod na. Ay, naglukon da jay. Nagalistaw a pinabuludak. Di na pa'y gayam insubli. Ing kaalaanan, tatarimaanem ti lababo. No, kayat mo amangan ka inton madamdama. Narigat ti mabisinan. Iso ama padakon. Ano dagiti ang binulod ko king kaparay? Nakalipatan. Sa gaysak nga ibagakin ka ah. Malaparay, tagdengdeng nga. Lansa. Sa nga pulo a lansa di binulod mau. Manyapay. Martilyo ken ragade. Kababay making ka, no jak isubli paray. Ay mabitlain, tayo nakalain. Mabitlain paray. Na, isublinan. Ay, paray. Binulod magayam di kumparik at taga ijay kabang-ibang nga barangay. Malagip ko paray. Aya, nagadayon day ta. Kapay nga yung pabulod mo, kat saan mo ako kwa? Binulod na nga rod. Iso ano kayat mo amaala? Mapan ka ijay. Anya kamutin pare? Tasak pa iti mapan mangala? Ay, kit na. Kit ijay laing may. Ay, agbababawi ka nang ipabulod ka ka. Di mo asit ganyan, Tem. Bayangkay. Napudot ti ulo na. Diyak kami natarimaan di lababong ay patpatarimaan na. Ay katarimaan tan Jak mo't lang makapasada tawan di tricycle ka. Kasano atarimaan ng takit awan usaran? Ha? Amukaon. Saan ngayon subli ni tata ba daw? Na, kasano nga among? Amok tadi tricycle ka kat di namot langin sublay. Sandatan nga ilutuan niya antim iti kanenta no di ta matarimaan di lababaw. Ikarigata mo ti gumatang iti baro agamit mawang kail. Kadi karigata mangaron ti gumatang iti baro a tricycle maw. Ay, sana? Ikarigata ka mapanalaan ti tricycle ka nga imbati ni tata ba dong iti tenga ti kalsada. Ha? Kat pulo sa jakon pabuludan pa'y day jata haaw. Nasaya at mo't, Mare, numadaman at tartarimaan ni Kapitan tila babuyaw. Makaungetak nga rod. Tanagbayag nga ibagbagakan ko nang di na inkaskaso. Aya, Wen, marikwanang. Kat jay impabulod na kan ni pari badong agamit na. Impabulod mat ni badong iti sa bale. ay anyan. Kahit insubli ni Marito yang jay binulod na abigaom. Insubli na, ngamay na Maray. Mas di makalmat kan imado dagiti abot na. Anya, ay di naman lainan na danmot. Awanin jakon mausar. Ay talaga asaanan Kan saan mo ten makabulod kanyak ni Marito yang iti uray anya pay akayat na abuludan. Wen
Di namot ngamin amo ti agisuble, iti buludan na. Inayadang matimangan Ado mo ti inluto ni Antim akanin ta. Ay, maragsakan kami antay. Tati narimaan tati lababaw. Marintay! Ambong anda ka dito balayaw, amang mangan. Yay. Apay aya! Umayak ko mabumulot iti palanggana. Paglabaan ka nun ituyang ko, paray. Hindi mo papabuludan ng kail. Di na mo agi sublay. Di da ka kayat apabuludan pare. Awan babain mo. Di mo amo ti agisuble. Kanya, ay agawid ang arudon, paray. Wen! Nasa saat pay. Tasan da ka apabuludan. Anya ngay, pinabuludan na ka ni Kapitan. Saan nga, Rod? Imbaga na pa yung awang kano, ti babaing ka. Uray ni Marikwanang, di nakmet pinabuludan. Jak kano ammo ti agisublay. Ay, awanin to yan. Saan datan na kaya't apabuludan dagiti karuba. Ken gagayem ta. Si kanto mga main. Ape apabasulin na ngay. Sika! Ay nanatoyang kentatabadong. Simple lang ang data. No anyaman ti binulod, rumbang na isubli itinang buludan. Ala sige! Di naman tinagibusan ti sabalipay, aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Entertain. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman tunay, itingkay panagdangan.